Saging kay iputos sa bangos ba lami man ang kuan kanang nay sinugbang bangos bitaw ang iputos ni mugdaw saging. Dire ta, dire. Oh. Nice stick. Mayong buntag mga kapatid. Ako diri sa kuanday sa Katigbian kay birthday ako nga mother-in-law. Parehog birthday ni Mama Mary. Na diri oh. Mama Mary. Lolo. Oy. Tay, may buntag tay. Nalagiro to. Nalagiro to ani. Ano man? Ha? Ani ta? Ito. Kanang magbaga may kay magsugba mig bangos. Muni bangos dako oh. Muni bangos dako isugban ako. Dako kay nga bangos. Okay na te. Duha. Kusog ko yung ulan diri sa Katigbian mga kapatid, no? Birthday ni Mama Mary kauwan. Kay bugnaw man, lami kayong lami bitaw na yung bugnaw bitaw nga nagauwan nga. Nay tuba bitaw. Kanya bahal sa ulan ni siya o ganin kuan. Pitsi. Lapitsi. Kani. May lami kay imnon ba kadang kunuwan bitaw. Ay, birthday. Toy. Mana man? Pisto ra dire oh. Kusog kay ulan no. Sugag ulan eh. Oy, children, dire. Selfie, sige. Nga unang mga bugoyo. Kana.